good morning! Ako na po ni Sianita Pirutso Vlog. Naglaag-laag. Bitaw guys, di ako dari sa dagat. Kay akong iligo ning aho ang sakit-sakit ang lawasan. Sakit kong kalawasan tungod sa subaw. Ahumol ko ron. Sige guys, ubanta. Wow! May nangaligo guys. Aww. Kay tambal sa panuhot. Sang ibutang ning guys. Wow! Shout out po ni Kuan. Martin Malabat. Martin Malabat and family. Og sa Arbutante family. A few moments later. Mo na ibulawan sa tugkaran guys. Luan sa sila. Luan kay gaw. Allah. Mani lingaw na mo ron. Ini maho na. No. Kayo mabili, way mag-adlaw. Uto. Ahor may lang uto. Buat sila tagaan. Nailan ng balihon at planggana kay pasutlan. An eternity later. Shout out ni Joshua Abranay Vlog. Ni Lionel Lona. Ug sa tanang taga Florac. CDC Cortez. Shout out ni Sir Melvin TV. Ka Sumar. Shout out ni Ka Florencio. Kaon mo dia kay lakaw mi kay Buholana in Norway. Yo mo nga dali. Buholana ako. Buholana Ilocana ako. Ha? Naman gi pangayo nimo. Shout out po ni Florami Buholana. Mama Julie and family. Wow!